Nagmalang puso ng laing hugna sa Res Bakuna Kids nga giorganisa sa panggamhanang probinsyal sa Misamis Oriental, pinaagi sa Provincial Health Office, pinanguluhan ni Dr. Jerry P. Kalingasan, uban ang puwersa sa Department of Health 10 nga gipahigayon sa Hingoog City ug ubat kalungsod sa Esting Bahin sa Misamis Oriental adlang Huwebes, Abril 22, 2022. Gamit ang Pfizer vaccine, natupukan ang 5 ngadto 11 anyos nga mga bata sa GBA cluster nga gilangkuban sa Balingwan nga dunay 300 ka bata ang natupukan, Talisayan 300, Medina 400, Hingoog City 250 ug Magsaysay 300. Ang serye sa inoculation naghatag og paglaom sa mga ginikanan ug mga bata nga sila matabangan nga malikay ang grabe nga sakit ug peligro nga hatod sa COVID-19 virus nga pinaagi sa pagpabakuna, masigurong luwas sila ug andam sa pagbalik sa face-to-face classes. Sa liderato sa kasamtangang gobernador, prioridad kanunay ang maayong panglawas nga sukat sa iyang pagpungko, gibarugan o gihingusgan ang mensahe nga kung taga Miss Or ka, secure ka. Ako si Lambo Queen Exclamador, alang sa Miss Or Balita.